Hapon yung paabot mga ga. Basta mga rayan yung mga langayan. Kung sa kalangayan, abot na. Kung sa na lang kalangayan nga rayan, wala pa naabot. Samtang kapaabot ano, pangkatagpan. Ang hapon din yung tanan no. Another day, another life, another business sa itong tanan mga ga. Nakaya naman itong kamera, itong cellphone eh. Thank you kayo no kang people no, sa To Circle Farm. Yok, salamat kayo sa imong tabang. Ato may Little Batanes no. Dugay na siya request sa katong viewer na to sa una, tong ato Little Batanes. Pero karon pa na mo na tuman kay karon mo nagkasanabot nga mga dumi. Lipot mo diha. Nga tiwasan niyo ang video para malipet ang tanan. Sige mo da. Nilang aton. Mo ni nalangay ka. Abi ko mga langayan ba. Ang bike din naglangay-langay di day ikaw. Ngayon na ako pagapon wala dito ba. So na lang. Uban, ako na ramidot. Mongoten, hindi mo doon mongoten. Pat sakay ka song bike ari ko tinda. Ilang sa nagpayo pre. Para mo sa ba? Ha? Gigi. Ato na mi. Ato na ko. Ayo ba. Uban ba? Ala pre ha. Sunod na lang. Tulo. Uban jabon to. Sunod na lang. Wagad. Wah kondisyon. Natunan kami ato sa among ruta mga gano sa Little Batanes. Pero nagdigimi pa dayon nun kay naguba na mo ng crankset ni idol niya. Ingos pa rin dano. Ilang mo dayon ato kay basi niya kuno badlong to sa mga no. Di pa dayon nun, pre. Bad signs no. Una sa paring raya naguban. No, si idol na pod. Yang murag lain man. Ang pitik sa mong heart ba kay kanang murag balik. Murag diligid maayo ang kanang kuan dagan sa panahon ba no. Kung di mo laban sa to so di lang may mulawas dito. Mangita lang may ilang ruta. Murag ari lang sa dool sa ato ano, murag ato ra sa kuan Buko City Hall. Mata na lamig nindot nga view dito, pre. Wow. Binignit is daki. Kung las spaghetti. Tambay-tambay, lantaw-lantaw sa mga gi. Ngasakyanan. My loads. Ano kayo mga sakyanan ng agi guys oh? Ano yung mga sakyanan pre, ng agi pre. Sakyanan. Lain na kota sa pre, patay kota sa pre. Ay pre, ano sunod kayon? Bye. Uli na may mga mato siya no. Usahay na yung mga badlong sa tuwa ko ano. Mother Nature ba nga dili ta palayonon sa tong lakaw no. So kung madarag puspon o dili kayo walang dinalian ni gay nga lakaw. Patulang ipuspon no para to ganiya mo mga lakaw ganiya kay murag gibadlong jud mi nga dili no. Feel sa mong instinct nga di nga idayon. Oy min dayon. Kung namay mga lakaw sad nga feel niyo murag inyong instinct mingon sa inyo nga ayaw tumana na ninyo kay muna siya ikuan murag 60% nga tinuod. Pero di ko sure no. Pero mao man atong nabantayan sa diri sa kalibutan atong namatngunan nga pagtuo. If the same tag pagtuo, buhatan ninyo. Pero if dito the same bala na mo diha. Tuhin yung ganahan tuhan. Mo siya mga kita tanyong balik no. Ando tutuloy gayon. Padayon mo sa pagsuporta. Ganay TV, Anoy out. See you.